May gabi sa tanan nila binasa itong mga kaigsunan karon nga nasa tagsa-tagsa nila kapan ni Manaylo. May gabi dia dalay ko ng Dios inyong kinabuhi. So totoo jud nga kanang dugi-dugi tang wala nakita no but yatagan tag pabor sa Ginoo nga maka kanta no sa inyo tubangan mga igsoon. Kani siya nga kanta is dili na to makita kung unsa ka may Ginoo sa imong kinabuhi. Taliwala sa imong mga kalapasan, sa imong gibuhat ng mga kalibutan. Mula sa putik ang buhay ko noon, pagkatao ko'y halos walang saysay. Kung nakalaing nagbago pa ang makasalanang taong tulad ko, isang katulad ko'y nagsusumamo, lumalapit, tumatawag sa'yo, Panginoon. Di ko inakala ang buhay ko'y nag-iba. Kahapon ko ay larawan ng kawalang pag-asa. Jesus, salamat sa iyo, dakilang pag-ibig mo. Dahil sa pag-ibig mo, nagbago ang tulad ko, isang tulad ko. Ngayon ako'y nagbago sa yakap mo, dugo mo'y inialay dahil sa sala ko. Inahandog ang buhay ko ito, Panginoon, ako'y sayo. Ngayon ako'y nagbago sa yakap mo, dugo mo'y inialay dahil sa sala ko. Inahandog ang buhay ko ito, Panginoon, ako'y sayo. Kahapon ko
yakap mo. Dugo mo'y inialay dahil sa sala ko. Ihandog ang buhay kong ito. Panginoon, ako'y sayo. Ngayon ako'y nagbago sa yakap mo. Dugo mo'y inialay dahil sa sala ko. Ihandog ang buhay kong ito. Panginoon, ako'y sayo. Gamitin mo. Maayong gabi sa tanan dalaygo ng Dios mga igsoon, ang alagad si Ginoo Pastor Wing Pacheco, uban sa mga kaubanan, Pastor Long ug kay Brother JM. Salamat sa Ginoo no sa company no nga nagapadayon sa pag ministry diha sa matag usa kanato no. Salamat sa Ginoo ug bisan pa mga kaigsuonan dinhi sa Bukidnon, salamat sa inyong prayers, support sa atong programa sa Jesus is Forever Ministry, Northern Bukidnon Interchurch Fellowship, mga intercessors sa Bukidnon, o tanan nga mga sakop na to sa church, ang Glorious Christian Fellowship. Maayong gabi, bisan pa sa mga kaigsunan sa kaning MFME, Manolo Portits Ministerial Association, natay PSA seminar karong 15 and 16. Salamat sa Ginoo mga igsoon no sa diha sa Grand Capres. Salamat sa Ginoo bisan pa din Tibok Cagayan de Oro, akong friend Jag, si Mr. Jag. Salamat sa Ginoo sir. Inapuay na lang ta diha sa padayon sa mga ministry, sa business ug unsa man ang dapat nato nga mahimo diha sa mga pagampo ug bisan pa ang tanan graduates sa 91st Psalm School of Ministries. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi padayon sa pagpagamit diya sa Ginoo o ang mga kaigsunan sa Bohol, kaigsunan sa Manila, sa Davao ug sa akong manghod nga nasa Hawaii. Salamat sa Ginoo. Mga friend ako nga mga missionary, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabilabina kay Sir Frank Atinilig. Maayong gabi sa inyo ug salamat sa Ginoo. Now karon mga igsoon, nagpasalamat ko sa Ginoo sa kayuhan usab no, dili man tungod kay alagad na ka sa Ginoo, pangampo ka sa masakiton, dili na kaapektado sa mga sa mga trangkaso no, mga sitwasyon nini nga kalibutan. So we're affected. 1 week po ta mga igsoon nga ginaatake sa mga balatian, but salamat sa Ginoo kay na wala na, ayon na, o salamat sa Ginoo bisan karong panahon na grabe gid ang mga trangkaso sa mga silingan nato, mga sa mga eskwelahan, daghan ng mga trangkaso mga igsoon. So muna nga ato nga matngunan sa ato nga kaugalingon mga igsoon, dili basta-basta kining panahon na karon. Atong i-pray sa Ginoo nga proteksyonan ta diha sa nagkadiiya nga mga balatian nga gaabot sa ato nga mga panglawas. Dalaygon ang Ginoo. Now, mga igsoon, ang mensahe nga akong pagadanon karon kining gitawag og what does the word of God really do? No. What does the word of God really do? Okay, now dinhi mga igsoon ang atong text nga atong basahon dinhi lang sa Romans chapter 3 verse 10. Verse 10, mag-start ta sa 10 mga igsoon up to 23. Nagaingon din mga igsoon, Roma Kapitulo 3, versikulo 10, ingon sa nahisulat, walay matarong, wala bisan usa. Versikulo 11, walay usa nga nakasabot, walay bisan usa nga nagapangita sa Dios. Versikulo 12, ang tanan nagasukwahi, nagadungan sa pagpangadaot.
walay nagabuhat og maayo, walay bisan usa. 13, ang ilang tutunlan maoy usa ka lubong inukban, ang ilang mga dila gigamit nila aron sa paglimbong, ang lalas sa mga bitin anaa ilalom sa ilang mga ngabil. 14, ang ilang baba na puno sa pagpanghimaraot ug sa mapait nga mga pulong. 15, ang ilang mga tiil maabtik sa pagdalagan aron sa ilang pag-ula sa dugo sa mga tao. 16, sa ilang mga dalan ana ang kalaglagan o kaalaot. 17, og sa dalan paingon sa kalina wala sila manghibalo. 18, ang kahadlok alang sa Dios wala diha sa atubangan sa ilang mga mata. 19, karon nahibalo na kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan kini gisulti ngadto sa mga anaa sa ilalom sa kasuguan aron ang matag usa ka baba masapungan ug aron ang tibuok kalibutan mahisakop ilalom sa paghukom sa Dios. 20, kay sa atubangan sa Dios walay tawo nga pagamatarungon pinaagi sa pagtuman sa kasuguan, kay pinaagi sa kasuguan nagaabot hinuon ang kahibalo mahitungod sa sala. 21, apan karon ang pagkamatarong gikan sa Dios ginapadayag gawas sa kasuguan. Gipamatud-an man kini sa kasuguan o sa mga propeta. 22, ang pagkamatarong gikan sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo o alang sa tanan nga nagtuo kay walay kalainan ang Hudiyo o sa Hintil. Sanglit nakasala man ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Okay, mga magamputa maigsoon. Salamat Ginoo ning dapit sa kagabion. Salamat sa dihog, sa gahom. Tagay kami kunahuna mga maminaw. Ug tagay kami kasing-kasing mapuyan sa imong mensay. Himuaw Dios nga magapangmilagro ikaw sa matag usa ka panglawas karon ug magaayo ka sa mga balatian. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. So nakita nato mga igsoon, it is the word of God. Siguro mangutana kita unsa ba ang pulong, unsa ba ang pulong according mga igsoon sa atong nakatunan ang pulong mga igsoon according to John chapter 1 verse 14 nga ang pulong is Diyos Gyud mismo mga igsoon. Then ang pulong mao ang gitawag og balaan, the holy word, the holy Bible, no? So nakita nato nga it's more than a book. It's more than a book. Kung naaman tay na palit mga igsoon nga basahon diha sa mga bookstore, Bible, it's more than a book. It's your life. It is your lifeline, no? Ang Bible mga igsoon diha na naggikan ang kinabuhi nga eternal. Dili nimo mabasa sa mga books o booklet mga igsoon nga naabay sa imong nabasa naabay kinabuhi nga walay katapusan. Sa Bible lamang nato mabasa nga naadi ay kinabuhi nga walay katapusan, naadi ay another life human aning kinabuhi, adunay second life mga igsoon nga gitawag og eternal life according sa kanang sa John 3:16. So diha sa Bible sa John 3:16 mabasa nato kay gihigugma sa Dios ang kalibutan og tungod ni ana iyang gihatag ang iyang bugtong anak para si bisan kinsa nga motuok kaniya dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Sa ato pa wala sa mga booklet nato mabasa ang kinabuhi nga walay katapusan kundi sa Bible lamang. What does God's word really do? Bible, it is more than a book. It is your life. Ato na nga kinabuhi. Kung wala ka magbaton og Bible, wala ka magbasa sa Bible, nakuwangan ang imong kinabuhi, dili masustintuhan ang imong kinabuhi kung wa ka kabalo sa Bible igsoon.
So unsa may mahimo sa Bible, mga igsoon, shows us who we truly are, no? Shows us, ginasultihan kita, ginapadaygan kita, mga igsoon, kung kinsa kita. Gitawag na siya, mga igsoon, kining chapter 3:10 to 23, gitawag na siya sa word nga the universality of sin, the universe, no, the universality of sin, no. So man's condemnation under sin is summarized. God's case is proved. Both Jew and Gentile are under sin. Muna siya ang gihisgutan sa chapter 3 diha sa Roma, mga igsoon, nga walay nakita nga matarong, walay nagbuhat sa matarong, under, mga igsoon, sa gitawag nga ilalom sa pagpakasala. So nakita nato dinhi, mga igsoon, walay isa nga matarong, versikulo G sa Roma 3, walay isa nga matarong. And then nakita pud nato, mga igsoon, kanang lack of understanding, or wala ka kasabot sa tuyo sa Ginoo sa imong kinabuhi, wala ka kasabot nga naadi ay plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. Gusto niyang patsadahon ang imong kinabuhi, gusto niyang giyahan ka sa pulong, mga igsoon, ang imong kinabuhi. Unsaon man nga magiyahan ka sa pulong kung wala ka nakadungog sa mensahe o wala ka nagbasa sa Biblia, no? Unsaon man kini siya, mga igsoon, lisod siya, ano man, tungod kay kini siya, no, both Jew and Gentile are under sin involving man's speech. According to 13 to 14, nagingon din ang ilang mga tutunlan may usa ka lubong inukban, ang ilang mga dila ginagamit nila aron sa pagpanlimbong, ang lalas sa mga bitin ana ilalom sa ilang mga ngabil, ang ilang mga baba na puno sa pagpanghimaraot ug mapait nga mga pulong. So but pasabot, mga igsoon, because ang tao is under sa pagdumala sa pagpakasala, bisan sa ilang mga sinultian madunggan, igsoon, atong madunggan, atong mahibaw-an kung kinsa gayud sila, no? Kinsa gayud sila, nga naman kay naa, mga igsoon, sa ilang mga tutunlan kanang pagkabaho, mga igsoon, sama sa giabrihan nga lubnganan, baho gid siya, mga igsoon, no? So ang ilang mga tutunlan din, ang ilang mga dila gigamit nila sa pagpanglimbong, ang naa sa ilang mga ngabil, ang lala sama sa lala sa bitin, mga igsoon, ilalom sa ilang mga ngabil na puno sa pagpanghimaraot ug mapait nga mga pulong. But pasabot, no, lisod nato nga kanang makit-an nga kana bitang ang tao nagkinabuhi diya gyud sa kanang kabubuton sa Ginoo. Muna nga gina-expose kini sa Roma kapitulo 3, nga si Pablo nagsulat niini ngadto sa Roma nga ang atong mga kanang sinultian, atong pagabantayan, ang ato nga kining action or deeds nato, no, ang atong mga binuhatan, no, ato nang putlon ang mga dautan nato nga mga buhat, mga igsoon, mga dautan nga mga plano, no, 15 to 17, mga igsoon, ang ilang mga tiil maabtik sa pagdalagan sa pag-ula sa mga dugo, kana bitang nagaplano sa pagpatay o paghuna-huna sa pagpatay, no, mga dautan kaayo ang mga huna-huna, mga igsoon. So kalaglagan, no, dali ra kaayo makalitok og mga pulong bitaw nga kanang dili
gyud dapat nga ilitok dapat nga mga pulong nga igsoon tungod kay sakit man gyud ang mga pulong nga mga panggawas labi na sa mga tao nga naagyud sa pagkadaotan dili makapahupay sa kining dili magdala og kalinaw sa kinabuhi nato ug dili magdala og kahapsay ug kalinaw diha sa ato nga panimalay. So nakita nato dinhi mga igsoon nga kining gitawag nga action involving man's speech, action, deeds, and vision. So the final verdict in 19 to 20, it's that's all opposition is removed, no place is justified, and the whole world is found guilty before God. So nakita nato din exposes sa atong kaugalingon kung unsa ang ato nga nahimo karong panahon na may chance pa igsoon may panahon pa sa paghunong sa pagbuhat sa pagpakasala no naapay panahon ang imong hope ang imong paglaom si Jesus Christ lamang. Accept Jesus Christ as your Lord and personal Savior para nga masave ka gikan ni anang judgment because naakailalom sa pagpakasala, naakailalom sa pagbulutan bisan sa sinultihan, sa buhat o bisag sa huna-huna, under ka sa maong nga pagdumala sa sala. Igsoon mo na nga Jesus Christ is your solution sa maong nga problema. Accept Jesus Christ, no? Now, number 2, ang unsay mahimo sa pulong mga igsoon, Psalms 119 verse 9 mga igsoon, ang giingon diha nga unsay igahinlo sa usa ka batan-on sa iyang dalan pinaagi sa pagmatngon subay sa imong mga pulong. So mga batan-on karon mga igsoon madali ra kaayo nga makaawat sa unsay estilo nga naa nini nga kalibutan, no? Dali ra kaayo. And then kung ang mga batan-on dili magiyahan sa Dios nun nga pamaagi, so magbuhat na sila sa ilang kaugalingon nga gusto. Nagbuhat sila og mga grupo nga kunuhay mulaban sa ilaha, or nagbuhat sila og kanang mga butang nga ginabuhat pod sa uban. So ang giingon dinhi mga igsuon, unsay mahimo kanato dinhi kanato sa pulong sa Dios alang sa mga batan-on dinhi no. Psalms 119 verse 9 nagasulti mga igsuon, ang usa ka batan-on makahinlo lamang sa iyang dalan pinaagi sa matngunan nato ang atong sinultian, matngunan nato ang atong mga binuhatan, matngunan nato ang mga huna-huna nato igsoon. So magmatngon ta unsa may gamiton nato as pattern igsoon ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios maoy atong gamiton as pattern para nga ang matag usa kanato naa sa pagsubay niini. Dili ta makasala. So cleanse up our life fat, no? Cleanse up our life fat. So nakita nato din the word of God is exalted, will have the law written in our hearts, no? Jeremiah 31 to 33, under the new covenant, igsoon. So written, no? The word of God is exalted and will have the law written in their hearts. Okay, so mao na siya dapat ang pulong masulat dinhi sa kamatag kasing-kasing kay unsa may kinsa may mulimpyo kung makadawat ka og huna-huna nga daotan. Kinsa may mulimpyo kung makaistorya ka og daotan, no? Unsa may kinsa may mulimpyo kung kanang makaplano ka og daotan igsoon. Ang pulong sa Dios
Ang pulong sa Dios maoy makalimpyo igsoon. Before anything, sa mga plano or sa mga una-una o sa mga binuhatan mga igsoon, no, ang pulong sa Ginoo naga-enter binadaan sa ato nga kinabuhi. Okay, so number 3 gives daily wisdom. Psalms 119:24. Ang imong mga pagpamatuod usab maoy akong kalipay og akong mga magtatambag. So ang imong pulong Ginoo mao ang akong kalipay. So kailangan nato ang pulong sa Dios kay according to David, no, banggitan naman gyud kaayo nga hari tao diya sa pagsilbi niya sa Israel. Nakita nato nga unsa siya ka dungganan sa paghimo og pagbuhat para sa usa ka kingdom, but nakita nato nga siya gyud mismo nagaproklama sa iyang baba nga ang pulong gayud sa Dios mao'y iyang kalipay. So salamat sa Ginoo mga igsoon alang sa wala pa mo nagdawat kay Jesus nga personal nga Ginoo manluluwas karon ang kabiyon nga imong dawaton si Jesus nga imong Ginoo manluluwas. Sige dawaton nato si Jesus nga atong personal nga Ginoo manluluwas sabat sa akong pag-ampo amahan sa ngalan sa imong anak nga si Jesus. Miduol ako diha kanimo karon og nagapangayo og pasaylo sa tanan akong mga kalapasan. Pasaylo ako Ginoo gikan sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat. Gisugid nako karon sa akong baba nga ikaw Ginoo ug mituo ako nga ikaw nabanhaw gikan sa mga minatay. Sumala sa Roma 19. Maluwas ako Ginoo. Salamat Lord sa pagluwas mo kanako og sa bag-o mo sa akong kinabuhi. Dalaygon ka walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang tanan sab nga naay sakit balatian kung asa ka naimutang magampo ko alang sa imong kaayuhan. Amahan nga Dios tanan Ginoo nga nagkasakit karon asa man sila nahimutang, naaman sila sa ilang balay ug naaman sa hospital. I pray sa imong healing touch Lord, ang imong healing touch sa ngalan ni Jesus. Ang tanang sakit gikan sa alimpulo kaingon sa lapalapa akong giabog mohawa ka sa ngalan ni Jesus. Tanang trangkaso hilanat sipon ubo sa ngalan ni Jesus in Jesus name. Hallelujah. Thank you Lord sa pag-ayo mo sa tanan nga apektado sa trangkaso og lig-onon mo ang immune system sa matag usa, lig-onon mo ang pagtuo sa matag usa. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Wala tay panahon mga igsoon, ang alagad sa Ginoo mag-auhag kanin hantod sa sunod nato nga pagwali. Dalaygon ang Ginoo og maayong gabi sa tanan. Amen.